piso. Hello guys, this is CJ Estrada and sama kayo dire. Welcome to my channel and I am with Kevin Incredible. Shout out to Juliet, nasa hospital. Tulog tayo sa namo pero wala pa siya. So kami rin duha ni Kevin na si Master Gun sa likod. Kanya, sama kayo dire. Hindi ka na po punta ako dire. Para ka sila. Basta like and subscribe, share, peace and love. Let's see how it goes. What's up? Okay, nakita na sa migbalik, no? Oh my God, layo na kayo na rin. Kama, mahilo kayo na ito makakita, Jay. Sabi na, nakita, ano na ko si CJ balik, no? After how many? After how many years? Kumusta ang Saudi? Uy, doon na kami. Nasi Glenn yun to, bitaw. Dami tol, kita na kami. Ano yan? Kapay kayo, eh. Idol na kayo eh. Ako, eh. Kayo, ikaw na may rason. Yan napunta ko din, eh. Hoy, presko ni Karinsita, gasugod tanan. Ha? Presko nyo ni Karinsita, tanan, gasugod. Pagano, nasunod lang kami. Okay, salamat. Ay, thank you. Nasunod ko. Nasunod ko, thank you. Okay. So, we're here inside the Meet and Greet Center. Oh, Meet and Greet Center din sa seaside, no? Yeah. Ang among pagkita balik ni CJ is where asa sa mi nagkita last time, like which is there sa babaw. Seaside. Karon balik, seaside yapon. Seaside gihapon may nagkita balik. Wa gyapon si Martin. Lagi. Martin. Asa ko ba si Martin? Wala naman ako ba? Ah, Carlo eh. Oh my God! Isa ka na. Oh my God. Kisa man Oh my God! Hey, it's me, CJ Estrada Vlogs. Sorry na lang. Doon, pwede na wala kita to. Ngano na amang kadri sa seaside to. Ngano ka pa yung kadri sulod o galit to. Ako lagi masulod man do. Ano sa Ako muna ako giingon nga desisyon na akong pinakasakto desisyon ako ginawa. Ay, kadri sa seaside po sulod ng mga vlogger to. Gawa may puro mo naka-merch bay. Hello. Good job yun do ha. Nawag ako merch. Nawag ako. Wala ko merch, wala ko merch. Wala na. Pakita ng mga fans to. Pakita na. Uy, Angelia! Wala na to. Okay. Last kita ka to. Kitty. Hi, Kitty. Hi. Ano yung Kitty day? Tambot eh. Asa siya kibutan gina. Hindi nagkakaw, no? So, malakaw na sila. Late na kayo ko. Sige na lang, let's go, guys. Hello! Kasi yung pangalan? Francis ka ba? Ay, ikaw rin pati si Paong. Oh my God, guys. Nalagi si Kong TV din eh. On the side of suction notice for everybody and sustainable. Program will start in 5 minutes. Tara, may bata. May bata kang Kong. Konggo. What's up guys? Sige. Hey, subscribe din sa akong channel, Fred Barrete, yan. F-R-E-D-B-A-R-E-T-E. Yan, subscribe din. Yung kung kapag sa di mo ka-subscribe sa yung channel, subscribe na sa mo guys. Yo, what's up? It's the boy. Capital D-A-B-O-Y. Ah, the boy. Shout out, Kong TV. Boy, Konggo TV. Ano na? What's up? What's up mga payaman? Ikaw sa vlogger sagka. Vlogger sana. Vlogger sagka. Mga vlogger. Boy, how does it feel? Makita tag-bisayag na ako eh. How does it feel na nakay fat friends? Lagot eh. Okay na. Okay na, may kaso. Dapat. Patay lens. Condolence, Carlo. Okay naman ang Ay, lens. okay lang ko ba? Ang lens lang Ang yun. lens lang. Ang lens lang. Ano ka lang lens ba? Okay, nakita yung lens. Pag yun, nakakagay ko mahal sa lens, guys.
Patay. Patay. Dili sa Bisaya Fan Fest. Memorable. Memorable kayo, Ma'am Carlo. Please welcome Munich Oliantes, Dono Bib, Steffi Hardin, Alan Garcia, Jomi Hospital, Malala Macaraeng, and Medyo Maldito. Siesta. Grabe. Nasaan kami siya? Wala mga apply ko din sis kay na igwapo sis. Buto na interview na ko gani ha. Oo ha? Wala, uy, boss dito. So, meaning, dagan siya kwarta. Kabaw siya siyang plano siyang pinabuhi. Oh my God, perfect. Wapo kayo wala interview na ko sa inyo. Lihi kayo kay ipangutanan siya kung love life or career. I see. Kung ako ay magpangutan on sis, kung ako ay magpangutan on, Kung sa man te, tubag te. ang akong pilion, kay si love life o career. Kaya pwede man ako siya i-love o niya, imuon ako siyang career. Kisa'y single na rin isa time. Kisa'y happy and in love din. Inside confused. Kisa'y kailangan kwarta dire. Huwag ka po ng mga guy. Basta ang importante, kami mo. Basta ang importante natin, kwarta kay mahal na kay mga panamalito. Ang importante na kung maunga ay kwarta. Bye, Alex! Bye, guys! Once upon a time, in a land far away, nay usa ka gwapa na babae. Sulod, gwapa na babae. Pasulay. Ako siya ito mga kalokit sa pamatiay na. Kisa pamatiay mo. Kailain, oy! Kulang po kung wala'y gwapo na lalaki. Sulod, gwapo na lalaki. Ay, aman ka gwapo na lalaki. Akin ang iyong pag-ibig. Sayo ka, wow! Sugay! O karon maghatag og banat ang laki, oy! Baby girl. Yes? Buhok ka. Ano man? Na pressure! Wala. Napili ko best nga banat ba kay para sa best nga baby girl. Duwal ta diri lang, makita lang ko ba pa pahambot sa kalibutan. Baby girl, kung kaya lang ako isagit sa whole world kung sa tiya ka lang. Sakit na tayo. Sagit na ko? Sakit na tayo. Sagit na ko? Ready na mo? Isagit na ko? Sakit! Kaya siya walang kalibutan sa buhok tani mong duha. Ginawa niyo? Pero kung matigawang ta baby girl, uban gyapon ta. Ay! Huwagsa ha! Huwagsa diha! Bayot! Huwagsa diha! Bayot! Bayot! Huwagsa iniha! Mga day, kikilig ang bayot mga day nga nakakanta sa og! Kay sex ba man ta, spaghetti Pamaba! Spaghetti mataas! imong mama matagtiki. Ay, sagot bayot! Imong mama nana sa matagtiki. Imong mama baho ka helmet. Ay, pamilya na! Buwag na ta! Mga day! Nasakitan ang bayot mga day! Nakakanta sa og! Sabi kanta na eh. Ay, ko day! Bakit papa? Sex bomb daw binawi mo pa. Ang pag-ibig mo sa akin! Wow! Gibilihan ko na eh.
Ganahan ko na yung mag-uol. Baby girl. Baby girl, tanan consistent ba? Baby girl. Yes, babe. Imong mama. Imong mama sa. Imong mama na naupuhon. So nauban ang mga sawi. Nagkita sila sa isa ka park. Puentes Ospeña. Naghilak silang duha. Ay, ano naghilak man ka day? Madali, ikaw na. Trip lang ni mo day? Trip na. Di lagi. Gibuwagan mo gusto sa uyab. Ako po, day. Ibuwagan ko sa uyab, day. Anong pang buwagan man taday? Nga mga gwapa man taday? Ako, Day. Ano siya? Malugan man. Opo na ko pangutana, day. Ano, buwagan ta, day. Di ba? Kasagaran sa mabuwagan, gwapa? Ay! Ay! Pasabot ana, mas gwapa lang ko ni mo. Gwapa, sugay na lapel! Lapel na mo nila! Uway uyab. Wala daw kayo, day. O karon kay murag wa man tay uyab day. Single ka day, single ko. Gwapa ka, gwapo ko. Kita na lang kaya duha day. Ano, day? I love you, day. Hashtag Johnny! O say hashtag! Ah, kamo na na uyab! Kamo na na uyab! So kinsa naman lang kaya sa amo ang walay partner? Ah, di say walay partner niya. Di say walay partner. Squawk! Squawk! So, lipay na kayo mo. Of course. Are you now happy? Are you guys happy? Yes. Yes, day. That's okay. Who wants cash? I know we can do better than that. Who wants cash? Gcash, di ba? Laban! Ikaw ha, 1.5 kagabi. 1.5 siya kagabi. Ikaw, Day. Saan naman po, day? Lashes lang ka din ako kay kagtuan, Day, ha? Kawa ba ka, Day, ka mong earrings, Day? Ana-ana ra na sa mong gate, Day. Ikaw, Malaya. Ha? Basta ni mong earrings. What is that? Earrings. Explain it to me, spell. R-I-I. Hala, kuha og Yes. introduction, guys. Wala akong spelling. Hala, bungol. I love life. Yawan ka mo spelling. Masaan man na? Oh, Johnny. Day, bungulan dyan ka, day. Basta mo na. Hindi ka mga ni Johnny dahil fancy Johnny. Si pabilaan ka, day. Bibitaway daghang salamat. Ladies and gentlemen, your Bisaya content creator. That's it for today. I hope you enjoyed this video. Don't forget to hit like and subscribe and see you in the next video. Peace and love.